Uy. Uy. Uy, bay. Ay, bay. Uy, bay. Uy. Uy, Bay, bay. Masa ka? Taas ko. Titan. Sige, sige. Sige. Uy, Uy. bay. Masa ka? Basketball, ikaw saka. Dari lang ako sa ubos. Sige, sige. Uy, bay. Masa ka? Lag na? Taas. Say. Di lang, ha? Lantan ko. Okay, dari ako. Sige, salamat. Uy, Uy, bay. Masa ka? Taas. May kwarta dara, pag mag 20 bi. Hindi ba ay kwarta dere? Just lang guro ng kwarta dere ba? Alam, Jis. Ay, Ay, sigarilyo. Uy, Sige. dari sa ko. Salamat, ha? Uy.